mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is kuan guys, April 25, maoroy primero nga adlaw sa pagpanghatag o kuan ganina social pension sa mga seniors kanang citizen diri sa lungsod sa Matalom. Ang katupong mga tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matalom nang hatag tungadto dapit sa biwok nga gym niya ang mga senior citizen diri sa Matalom gym likod sa munisipyo niya. Ang tupad huwandera sila ag senior kuan todi sila na ugma pohon mga lower barangays ganina mao ang upper niya. Ako mang hinaot matalumnon nga magtinabang ngay duta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ugma pohon balikon ko ang ato ang pagpanghatag og mga pensyon sa senior citizen. Ikaduhang adlaw nga pohon todis ra siya kay good news pod 1,000 na kapalit na dud og bugas ang mga senior nga citizen diri sa lungsod sa Matalom. Mayo na lamang makapalit og bugas nga tag 20 pesos. Okay, palikon ko ha, good news tag 1,000 na every month ang mga pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga magtinabang nga jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang kalambuan ug ang kaayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante ay dihay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako nangayo po og nagahangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Sa tinuod guys, so adyo mi diri mga mall kanang mga dagko nga mga tindahan ba. Wa mi mga supermarket nga dagko. Og na mo'y mga daghang mga utanon, bugas, welcome mo tanan diri nga mobagsak, na may mga isda nanginahanglan jud og mga investor or negosyante ang lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, maayong huybis kanatong tanan og I hope nga nagmalipayon ang katong nakadawat karon sa senior citizen pension diri sa lungsod sa Matalom o katong sa matupad nga makapalit na bugas nga tag 20 pesos charot kasi no tinuod bida guys. I hope nga magmalipayon ta bisan pa man sa atong kapobre. Importante ang ato ang Pasko nga lawas o pagtinabangay kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom.